So good day to everyone, it is me again, Engineer Caberte, and I am about to discuss the blueprint standards sa atong building systems and design course. So as you can see, module 2B na ta. Then last meeting nag-module 2A man ta about AutoCAD, di ba? So part 1 ko to, part 1 pod ko ani, and for me, it is integral or it is necessary nga atong idungan o kat-on na silang duha nga mauna magkat-on ta og AutoCAD while magkat-on po ta og blueprint nga standards para ma-easier na to na og sabot ug unsay angay ibutang sa atong mga drawings or unsay angay nga ibutang sa mag-ibuhaton to sa AutoCAD para masabtan og dali ang atong mga blueprint drawings. Okay, so first of all, ang blueprint, a blueprint is a type of paper-based reproduction, usually of a technical drawing documenting an object. Usually kana nagamito ni sa mga architects o mga engineers. So I know nga you have an idea of what a blueprint is. Kay kipa kuha na mo na ko ani gipa nga nakibaw ko nga namo each group nga naa na mo yung mga blueprint, di ba? Blueprint samples. Of course mo na ang mga detailed plans sa atong building or project and a representation of what is to be constructed sa atong lot nga atong butangan sa atong building. Okay, so first atong magstorya ta about papers. Usually mo ni ang ISO nga standard nga papers or ISO coming from the International Standards Organization. So mo ni ang atong paper and ang ISO series A may tawag nila ani. So magtawag usually ang pinaka-common nga naa nato nga makita kay ang A4 210 millimeters to 297 millimeters. So mura ni og katabi ito ang atong short band paper. Mas gamay sa width pero mas taas siya marangana ang A4 sa short band. Pero sa makita na to ang A0, kung mao ni ang A0 nga dako kayo, this would consist of 2 A1s. So ang murag na sa ratio nga 1:2, no? Murag nga na lang. So 2 A1s ni. Ang usa ka A1 pwede po na ka duha ka A2. Then ang A2 duha ka A3 and so on. So nga na lang ang standard sa ISO, no? So ang A0 kay nasa 33.1 by 46.8 inches kung adto ta sa English unit ang atong gamiton. So next is blueprint reading. So this refers to interpreting the drawing or kana mag-create ta og mag-paint ta og picture sa atong mind ug unsay mahimo nga building sa mga drawings, no? Mura mag-imagine atong i-work atong imagination sa ani. So the general process and sequence for reading a blueprint would be summarized like this. So first, imong i-verify. Mag-verify ka if the set of drawings and specification is complete and the most current. So tan-awon nimo og mao ba ni ang kinabaguhan, unya tan-awon nimo sa sheet content kung mao ba sa sheet murag table of contents sa imong drawings, kung naa ba tanan nga nasa imong set of plans mo kompleto ba na, kay makita man na kay as we all know naman na diba architectural plans, structural plans, electrical plan and so on. So i-numbered man na siya og sets, i-numbered man na siya og pages, so makita na to tanan. Kaya importante ang drawing, ang set of plans nga nani mo. Next is you would be reviewing the site. Imong tan-awon ko ang site kay kuan ba kanang habog ba ni dapita or basin na mo dapit sa lower elevation mo wala sa mga or nabo mo sa bukid or kanang murag tukaron ba ni nga site to better comprehend the setting of the building and the general topography para makakibaw ka og unsay kung basin layo ra ni kaayo sa tindahan murag gana ba nga layo kaayo ang makuhag tubig kana di ka maglisod og buhos kay ang imong tubig kay lisod kuhaon maragana. So murag importante nga review pud imong site. Next is you would visually scan the architectural drawings to get a better overall understanding of the project. So bisan pa og engineers nga murag concern ta sa structural drawings na, ato yung tan-awon una ang architectural drawings, dili ang structural drawings, dili ang electrical drawings. Ang architectural drawings yun atong unahog tan-aw
kay mo man ang mas klaro nga mas dali na to i-visualize bitaw nga drawings, mas madali na to ma-visualize ang building ani tungod ani nga mga drawings. Okay, so next is we would look at the title block to extract any general information pertaining to the project that may be needed. Kung tanawon na to ang kintahay ipagama ni sa structural engineers or mga consultant names, ang client's name, mga project title, drawing number or unsa. So importante po na nga kibaw ka sa unsay kinsa mga kliyente nimo, kinsa imong mga kung gi-consultant ba ni, kung yung tahay na name sa consultant no, kasaligan ng consultant. So murag rest assured, murag kampante ka sa imong mga makita nga drawings, di ba? Nga na importante po na. So next would be the checking for unusual or complicated features that may impact how the building would be constructed. So in particular, adto ta magtanaw ani sa architectural buildings, o more importantly adto jud ni sa elevations and section views nga ang mga makita gyud ang mga features ana sa atong building. Unya tanawon jud pud nato og unsay bikil trabahoon daan. Ana na makita lagi tanan sa architectural drawings. So mo na nga mo una nga importante nga tan-awon nato na ang mga drawings. The next would be the reviewing sa atong foundation plan and general notes. So nita makita po sa general notes, so better understanding sa atong construction details o mga specifications adto makita na tanan sa general notes man. Unya foundation plan pod og unsa ka deep ang foundation, tanawon na to una na pod, no? One step would be reviewing the structure's wall construction and the materials and the methods used. So after we check the foundation plan, no, adto man ta makita sa footing nato, di ba na? So adto nato makita po the foundation plan sa ato mga walling. Kung naa ba yung mga walls nga nisakay sa foundation or naa ba yung mga walls nga nisakay sa tie beam or grade beam nato, ano na makita man. So dapat importante pod nga atong i-review na siya, or di ba gani ang atong mga walls kay load bearing ba or non-load bearing. Ana po na makita nato. Next is the reviewing sa plumbing, mechanical, electrical drawings. So kung di mo kayo familiar, pero na mo jud pa uban nga mga plumbing nga mga works nga buhaton na to daan na incorporate na to sa paggama og walls. So importante po na nga i-review na mga kana na mga disciplines para pod nga ma-incorporate na to tarong sa atong pagbuhat na sa construction na. The next would be checking the notes kung na may revision. Yun nga, tanawon jud pod kung kanina nga mga gibuhat sa architectural drawings, sa mga kanang structural drawings or unsa pa na kanang pasar ba sa code standards or kanang minimum standards niya, kay importante po na nga masinde nga nalipat architect or nalipat ang engineer nga under mura nga wa niya nasunod ang minimum standards sa code. So dapat nga atong i-check po na as kung pampiin na mo para kay murag malayable mo pud ta bisan pag dili kay design o kita na sa construction nga side or kita mo na sa PE nga side, project engineer ta na, murag medyo liable mo gud ta nga wala na to gi-check ang plano pod. So next, the last step or the 10th step would be reviewing the specifications and compare them to the drawings. So more na pod ni sa ato lagi nga sa codes no nga atong i-compare ang specifications ang mga nga naa sa code ato yung incorporate na kung or atong i-check jud unya kung kintahay sakto nga wala ang na-check nimo unya murag sayop gyud nga murag wa ni pasar sa standards, mo reside jud or mas importante jud nga imong mo tigbabaw gyud ang nasa code or mo sundon sa imong plano. Okay? So the CAD softwares kibaw ko nga familiar na mo anhi can discuss sa AutoCAD, di ba? Unya ang uban yung mga softwares nga gi-introduce sa Autodesk. So here are some some softwares instead nga wala gigama sa Autodesk pero gamit pod nga computer aided drawing softwares pod or computer aided design softwares pod. So computer aided drafting or CAD is an electronic tool that enables you to rapidly create accurate drawings with the use of a computer. So medyo kung imagino na to no nga grabe kahago sa una nga magkinamot gyud og draw
na karon medyo nindot na jud pod kaayo kay mag-drawing takad na mata dili na hago kay mag-erase, dili na mas dali kayo i-copy di para sa una to nga grabihang gamit jud kayo ang T-square kung kagamit ba mo ana mga technical pens, mga tech pen, di ba? So murag ayay ta karon kayo nga generations na nga magsalig na lang jud tawag mga CAD or mga especially ang AutoCAD nato kung mag-draw ta og mga buildings. So first nga mga sample sa softwares kay ang AutoCAD, so medyo familiar naman tani mo niya flagship product sa Autodesk and nana ni since 1982. So di mo ni ang kung naa pa sa photo editing daw mo ni ang Photoshop na nila. So murag murag mostly sa architects or mostly sa mga engineers nga mo draw kay CAD jud ang tigamit nila, mo na ang CAD of choice na pud nato. So next kay DraftSite. DraftSite is a CAD platform focusing on technical 2D drawings and it allows for accurate revisions pod. With this tool, a user can create G-code, mga coding na gamit niya o na mga pero wala ang problema lang ani kay wala na yung mga LISP or routines kanang LSIP mo gud kay mura na ganang mga ang CAD man gud kay pwede ta magbutang og programs ana nga wa sa CAD nga wala kayo nga kintahay wala sa standard nga mga tools niya pwede ta magama og LSIP magana para nga ma-added siya as a new tool. So wala ang DraftSite og ngana. So Solid Edge gikan sa Siemens nga company. So more on mechanical drawings po ni. So FreeCAD po this FreeCAD lang good kay libre siya, open source parametric CAD program offering the capability to design 3D objects. So ang easier lang ani kay free man siya nya ang platform kay dali ra po daw makatanaw sa modifications. Next kay AaBbCcDd. This is best known for having rich features in both 2D and 3D drawings. In fact, those who are familiar with AutoCAD have noted that two have similar interfaces. So murag mo maora ang AaBbCcDd sa AutoCAD. And of course ang SketchUp. So ginama ni sa Google, no? Google SketchUp man This is a 3D modeling platform which is an excellent choice for both hobbyist and CAD experts. So medyo mo po ni kung 3D po ang isgutan mo ni ang pinaka-known pod nga gamit uno ng SketchUp kay murag wala kay ko nakita man gud nga nagamit og AutoCAD 3D kay murag dili man mabutang siguro ang familiar sa AutoCAD nga 3D, dili mo mabutang mga materials ana, dili mo mabutang og kahoy ba na unsa, dili mo ma-edit or walang kibawon saon pod, pero maadto ko sa SketchUp magbuhat og ana. So kung sa AutoCAD ko mag 2D, sa SketchUp ko mag 3D man. So maybe kamo pohon-pohon kung naa pa mo kung kato lagi atong Revit siguro katong gipakita nako ninyo last meeting, pwede to ma-train ninyo kay para magdali ra ang pag-edit sa duha. Mag-edit ka sa 2D o sa 3D pod mo reflect na dayon mo to ang Revit man. So mura gi-combine na SketchUp o AutoCAD. So maybe soon enough maka-switch to na mo engineers na mo pohon. So gamit to ang Revit mo na murag tech nga mga softwares nga musikat na siguro ko engineers ang upuhon. Up next would be the drawing lines. So this is one of the elements to best describe a structure to be built. Unya dapat nga proper ta magama og mga drawing lines. Meaning proper kanang kibaw ta unsay angay nga kabag-on ani nga border, unsay angay kabag-on ani nga wall or column, dapat kibaw ta ana nila tanan pod. So let's discuss og unsay angay no nga mga thickness nila, unsay angay nga kung broken line ba na siya. So makita na to ni ani nga slides. So kung atong draw object lines lang atong gamiton, meaning object lines are solid lines used mainly to describe the shape of an object. Kay thick yun siya og continuous meaning dili siya broken or kanang straight lang yun siya.
Then naapod sa atong table no nga unsa kung kintay papel nimo kay A0, A1, A2, A3, A4 naapod niya thickness pod napod ang thickness sa atong line weight no sa atong mga linya. So kintahay A0 ang imong paper 0.7 mm ang thickness sa imong object line or 0.028 mo ng inch equivalent niya. So ang object line ani kay unsa man kini man ang object line, di ba? Atong makita nato no atong i-zoom. Ma-zoom pa ba? Madili na. Okay. So mo ni ang object line no makita nato ana kintay kini siya. Kini object line man na. So medyo baga-baga gyud siya kay murag side sa wall naman. So next is the border line or ang atong border sa atong drawing. So familiar man tani kay tigama man tani katong art nato nga klase una. So mo na ang borders. So dapat pud nga continuous and thick. So mao ra sila og size ani sa object line. The next is the dimension lines. The dimension lines are solid lines that are used to indicate the length. So dapat pud ni nga kuan kanang continuous pero thin lang. Kung A2, A3, A4 mo ginitong 0.18 ang thickness lang ani nga angay. So these are drawn from one extension to the next and representing the distance between the extension lines. So kini man na extension line ana no? Extension line sa atong mga object. Unya mao ni ang dimension line, of course kini siya. Kini ha. Dili kini extension line, kini dimension line. Ang extension line kay kuan naman ni pod kanang thin, dark and solid lines pareha ra pod ni sa atong dimension line. Unya these are basically the mo show or mo extend sa dimension no. So kini lang or mo extend sa object nga hatagan nimo dimension mo na siya. Mo na ang extension line. Unya mao ni ang dimension line, of course. Okay. Next is the leader lines or arrowheads. So mora gyapon ni siya nga continuous and thin. And ang imong arrowheads kay fine lines terminating with an arrowhead or dot at one end to relate a note or call out its feature. So murag use ra po ni for mo label og mga elements. So mo ni ang atong leader no kini siya. Unya mo ni ang arrowhead nga pasabot nato. So kani lagi thin po ni siya mo maora pod siya og thickness sa atong mga dimensions of extension line. Kailangan mo maora. So pwede po ni siya nga murag i-angle nimo, pwede ra pod siya nga i-spline nimo. Kung unsay angay para nimo unsay murag nindot tanawon sa mata. So for dash lines, these are intended to present hidden objects, hidden surfaces or intersections of an object. So this constitutes of kana mga dashes no o mga evenly spaced dashes yeah, and it should begin and end with a dash. Of course, so para makita nato unsa na pasabot ana mo ni siya dapat naa jud nga corner. So, begin and end with a dash yun. So dapat ana ang porma niya nga ana kay gini na ayun ni na gini ana yun na siya. So para ani nga drawing no atong iyang gi-emphasize nga na ang blocking behind the wall ani. No, hidden lines represent invisible edges and surfaces. In this case, the blocking hidden behind the wall. So para pod ani ang kitchen cabinets above the dash lines. So kini mo ni na ang kitchen cabinet ana taas ani nga dash lines. Gipakita ra pod ani niya og asa siya dapit sa mga sink kung asa molapas man siya o dili. So maray importance pod og mga dash lines nato. So next is the section lines or also called the crosshatch lines. This indicates the cut surface in a section view and make the view easier to visualize. So sa ato makita no gi-consist po ni siya og 45 degrees. So kini nga hatch 45 degree na siya nga angle. Unya ani nga drawing sectional lines add emphasis to the walls in this illustration. So kung naay kini nga crosshatch lines gi-emphasis ani nga naay wall ani dapita, okay? Naay wall. So ang thickness para niya pareha lang sa dimension lines of leaders nga
kung A2, A3, A4 ang gigamit nimo, 0.18 mm ang thickness sa imong, ang weight sa imong dimension line na. So para makita po yan nga ang section lines identity sa man siya ang atong wall detail sa makita nato nga kini siya, kini nga crosshatch line mo ni ang wall nga na ang water closet nimo ana, or naa imong bowl mo ni water closet man ana, naa ang piping ana nga mulagbas or mulapas or mo protrude dili pasabot sayo pang protrude nga term nga mo sulod or mo gawas gyud sa wall or na di mo buho ana sa wall para mo gawas ang atong pipe ana para sa atong water closet connection. Okay, so mo na importance again sa atong section lines. So next kay ang center lines, this used to identify the center of symmetrical objects such as column, wall, or window. Unya naa jud na say dapat nga CL sa taas or kana center line nga symbol. So kuan siya kini kay kanang consist of thin or light broken lines of alternating long and short dashes. So ato makita na diri pod nga short dash nya 5 mm nga spacing, nya short dash na pod, nya long dash, then short dash, then long dash, di ba nga na ang atong center line nga puro murag phantom na ata ang tawag, i-check na po nato ni. Nya size niya pareha ra pod center lines og mga lead. Ang size niya kay 0.18 mm thick ra pod pareha pod ni di ba sa mga leaders, mga dimension lines nga So mo na ang center line ha. Importante ra na kay para makibaw ta og kanang symmetry pod ana, line of symmetry pod na siya. So next is the chain thick nga drawing line or ang cutting plane and viewing plane. So this is used to show the location of cutting planes for sectional views, and kanang consist po niyo broken lines, usually 2 dots and a dash. So pero ani kay murag dash, long dash, short dash, long dash, short dash nga alternation yan pwede ra pud na. So pero sa ani nga drawing kay long dash nya duha ka short dash na long dash pwede ra mas murag mao ni angay unta day siguro. So kanang arrows on their ends indicate the direction in which the section is observed. So mo ni ang mo constitute pod og section nga cutting plane na gyud nga arrow. So if example ang arrow nimo mo face sa left, so mura nga gaad tan-aw kadto sa left side niya ngana kay tan-aw. Okay, so mo na ang section cutting plane nga drawing line. So next kay ang break line, or this shows a termination of a partial view or to omit portions of the object. So these are fine straight lines with zigzag offsets nga kintahay kibaw na tawag unsa ba na like kintahay natay break lines kung natay i-break so i-terminate. So like this mo ni ang break line man nato murag zigzag siya. So kibaw na ta nga murag nay sumpay nga slab ani, so murag clearly defined na or kibaw na ta ana lagi nga kibaw na ka unsay sumpay ana niya kay imo ra nang gi-break line kay masabot ra man. So dapat dili pud ka mo patakag break line dapat nga sure ka nga murag easier to understand nga nakay break line tungod ana. Okay, so ani pud nga drawing na break line ani dapita, so kibaw ka ani nga continuation ani mao ra pud siya porma ani murag ang roofing ang murag unsa man sa mga glass man siya. So next are the contour lines or fine lines that are used mainly to delineate variation in a size, elevation, or katong ang topography sa tong object. So kini kay continuous thin lines na pud ni siya. So ang thickness gyapon kay pareha sa dimension lines of leaders. So mo ni ang atong contour lines. Na pud ang kini kabantay mo na nasa tunga mo na ang contour elevations niya, mo ni ang contour elevations niya. Di lang kita kayo kay auto zoom. Dili makita. So ang contour lines ani kay mo na siya murag free shape pa ni siya mga spline na dili po ni siyang straight, more free shape siyang object. So next are the property lines. So these are like border lines na pod or mga object line, medyo baga-baga po ni siya.
So this define the boundaries of our property. These lines are normally heavier than other lines on site or plot plan. So again, para sa size sa borderline. Property line kibo ko nata idea po dani. So mo na yung property line ani kana property line sa mga lot. So, dapat baga-baga gyud na para maklaro og asa ra taman ka mo gamaw building, di ba? So after sa atong mga drawing lines, move on ta sa mga dimensionings or the numerical value expressed in an appropriate unit of measure. So again, this is indicated on drawings along with lines, arrows, symbols, and notes to define the size and specification of an object. So these are the sample of dimensions. Sorry, wrong spelling. So kung linear dimensioning kay kini kintahay kining size, ang linear nga dimension ani kay kini, di ba? 23.63 kung ordinate man gani kay murag naa sa leader ana o niya naa sa taas, patong siya. Ang angular dimension kay ang dimension sa mga angle, ang radial dimension kay ang radius ani nga circle, ang diametric ani nga sa pani nga dimensioning kay ang diameter ani nga oval. Then ang aligned kay kintahay gahiwi imong drawing nga na kitay nga ni imong drawing. Ang dimension ana ang linear ana nga dimension kay kini mong straight good kini, imagine lang nga straight na ha kana ang dimension line, pero ang aligned mo kay kini nga dimension aligned siya sa diagonal or gahiwi nga drawing nato. So mo na ang aligned pod. So there are a number of conventions that relate to dimensioning that a drafter and blueprint reader should be aware of, or more standard sa mga butang o dimensions, no? So first, dimension lines are generally continuous or dili broken line yun siya, and with the number being centered and slightly above the line. So ang sample ani by sample ni wala na. So kintahay ang pasabot na above the line kanang ani nga dimensions bitaw nga na no pwede siya nga na anya. Alternatively, pwede po na nga dimension line is broken and the numerical dimension is positions in the break. So para ani dimension position in the break man siya, pero pwede po na siya nga na then ana ang dimensions diri. So like ani kini na nasa gawas ang dimensions, samot akong gagmay na kayo nasa gawas ang dimensions na ana. Pero usually kung ako magamit kay naa dud sa center, mas better mo, mas pleasing tanawon sa mata kung nasa center ang dimensions na like ani, no? Pero kung di yun mada or kanamubo na kayo bito gamay na kay nga dimensions ngayon jud nato atay lang pagi ana. So kung English units ang gamiton nimo or mga feet and inches, dapat ipakita nimo ang feet ug inches pud ana like ani 10 feet and 6 inches nga na. Pero if the dimensions are in millimeters, there is no need to type the unit. Pero kailangan nimo ni ibutang sa nasa general notes pero nimo nga or na magbutang kag footnote sa ubos nga if there are no units nga gibutang, millimeters na ang pagsabot ana. Murag English na to pero murag naate note na ibutang na to nga note na. So no, para dili na ka magsige 300 mm magbutang yung mm ana o doon dili na. Kung magbutang kag note ana mo ditso naman og masabot naman na sa reader nga mm na nga unit siya. Pero basically murag kasagaran man jud dili na magbutang og unit, wala na gani ang footnote ang uban, masabot ra og 300 nga mm gyud siya kay lain pud meters ni, di ba? Murag kadako ra yung wardrobe ra guni. Then if mo buhat ta og overall or chain dimensions, these are to be placed outside the smaller dimensions. Ang pasabot lang ani kintay kini, no, equally distance man og na kung naa kay mabutang overall dimension ani gawas gyud na sa mga smaller dimension, dili aning sulod, di ba? Kailain pud sa sulod na siya, murag mas pleasing sa mata ni, mas easier to sabot ko nga naa mong buhaton. And arrowheads, dots, or slashes are placed at the extremities of the dimension lines to indicate the limits of the dimension. Of course, dapat kung mo ni may dimension, dapat naagyud pud diri dapit imo mga dash or mga points. Wala siya ani sa nga dili kaabot or mga basta kay naa jud sa tumoy sa imo extension lines, naa jud sa
sa extension line nimo na ma-place. Then next, the dimensions reflect the actual building size irrespective of the scale used. So bantayan po nato nino nga ang scaling nimo kintahay imo rang giditso og scale bitaw ang drawing. Unya murag mo gamay imong dimensions ana. Bantayan nimo na sige nga natay tendency nga mga ana ra ba nga dito rin imong scale bitaw ang drawing kay di kinakabutan na kay dimensions sa imong drawing unya imong na scale balik unya wa ka kabantay nga imbes kay 6 meters 600 mm lang unya imong gi-scale to 2 man 1200 na di pa nabutang sa dimensions nga intended ana kay 600 ra. So dapat mo reflect na sa actual building size, actual sizes sa imong gipambutang sa imong blueprint, no, mga importante sa dimensions. So also where grid lines are used on drawings, it is not necessary to put dimensions on all grids. Only one grid is normally dimensioned. So ang atong especially sa floor plan, no, ang floor plan kay namo jud ay grids. So dili necessary nga magbutang jud kag dimensions every grid. At usara okay na kay murag gubot pero kay tanawon na kung daghan magbutang jud kag dimensions sa every grid. So okay ra gud nga usara para murag again pleasing sa mata. Then similar dimensions need not to be duplicated on the various views. So para ane nga equally space or gana lang. And door dimensions may be indicated in the floor plan symbols or given in a door schedule. So kuha na po na pohon makita po kung na may plan po ma-visualize na po ninyo ni dali, no. Tatanawan na po ng plan ninyo ha kung unsay pangbuhat sa mga design ana. So curved or angular leaders are often used to eliminate confusion with other dimension lines sa like ani para po or kini bitaw ani nga leader 18 inches nga deep o kaya familiar mo sa WD, pero ang gamit po sa angular leaders kung nay mga leaders kay mura po nga para malikyan na dili kayo gubot bitaw ang ano siya like ani mo man gibuhat niya mabutan sa leader ay gana. So ngana pod para ma-easier og sabot ang dimension na sa mo ta kung mubo na kayo ang imong dimension nito mo ipagawas gyud nimo na gamiton ang leader nimo. So ani pod sa last nga convention or last nga tip, to avoid costly mistakes, it is strongly advised to study all the information available before making a determination regarding the dimensions in question. Check that there is no conflict or discrepancy with the information shown in other views. So dapat yun nga kana dimensions magud integra kana importante kay na nga murag information sa imong building niya magsayop lang kagamay gani nga 1 meter na himong 2 meters nimo dako na kay nga sayop sa imong building na or dako na kay nga libog sa imong forman na. So murag importante gyud na nga imong tanawon jud sige imong i-review jud ang mga dimensions nimo. Okay, so next is the drawing scale. So the device we use to accurately make measurements refer to the proportional reduction in drawing size as the scale of the drawing. So familiar man sa taning mga triangular scale or mga kaningani nga mga ruler, mga na scale nga ruler. So basically mura ra ni nga imong gipagamen ang drawing nga appropriate ra pod og size or kintahay kanang murag ratio pod ni appropriate nga ratio. Murag nara pa nga na. So when you use scales dapat ngani pod mo depend po ni siya sa actual size sa building, sa amount of detail required to be shown, the size of sheets selected for the drawing, the amount of dimensioning and notion needed. Only ang common practice nga ma-regulate ang certain scales kay kung normal residences lang nasa 1:50 atong floor plan murag na basic nga murag standard nga murag mo ni standard nga murag size sa atong drawing plan. Pero pwede good kinta dako na kayo mo building, pwede good nga mo dako ka 1:100 kay kung mas dako kita 1:100 mas magkalayo man kana, di ba? Ang kita 1:50 o 1:20 na magkaduol kana. So ibutan nimo 1:1000 mas malayo jud ka, so 1000 times 1000 ang scale nimo. So mura ra ni nga ka ang gintay kini 1:50 ang 1 meter nga actual size sa imong building 50 mm lang na sa imong
drawing sa imong blueprint. So example kini siya, so 430 mm ni dili para nako mo 430 cm ni say kung makita nimo ani kung 60 ni ang gas range murag namo gini 60 mm gamay ra na, so 60 cm ni or 600 mm ni, so kini siya murag nahog ni sa mga nasa 4.3 meters. So ang 4.3 meters kung ibutang nimo nga 1:50, so 4.3 meters times 50 mm 15, 20 mahog na nga nasa around 200 mm or more ang kini nga size kung actual sa atong blueprint. More gana na pagsabot ka ng 1:50 no. Moving on sa atong text size and font style ni pasabot ani. So kung sa text font lang ta, any font could be used as per your taste as long as ang kana nga font kay pareha na all throughout. So dili ingon nga kintay sa first page sa imong drawing kay nagamit ka og Arial nga font style, next ana nagamit ka Times New Roman, next ana nagamit ka Tahoma. So dili pwede na no, unta kay more dili pleasing sa eyes ba or murag dili nindot di lang tawon. So dapat nga kung mogamit ka og Arial or throughout na ka, pero commonly ana kay Arial raman pod, pwede ka Arial narrow, kasagaran mo na murag text font style ta mga font style nga tigamit sa ato pag drawing, or pwede pud ka Comic Sans nga na. Pero basta lang kay dili jud siya kanang dili ka maglahi og font style no sa mga drawings nimo. Samot na kung sa inter drawing bitong ay inter sheet, kung sa usa ka sheet na ay lahi nga font style, dapat dili bawal dili na kay lamit tanaw na. So lastly, ang all text should be written in capital case. Okay? So capital tanan mo ni pasabot ana, di ba? So text sizes and font, ang text sizes pod, so depende sa usage po na o sa sheet size. So for titles and drawing numbers, dapat nga ang height sa imong mga text height nimo ana kay 5 mm kung A1, A2, A3, A4 na. Ano subtitles and headings kay nasa 5 mm kung A0 ang tigamit o dako kay nga plan, or niya sa mga general notes o materials in dimensions nasa 2.5 lang na kung A1, A2, A3, A4 ang tigamit mo. So next is sa sa projection system no. So it is often not possible to read a blueprint by looking at a single view. 2 or 3 views may be needed to correctly read and visualize the form. So basically kuan kanang naman ta idea sa yung pag first year ninyo katong drawing nga subject ninyo mo pag project sa atong system, so mo balik lang ta o gani na gini mo idea na ni mga drawings, yung mga blueprint, di ba? Blueprint standards lang adto, pero at least yung ani nga kuan mo balik na tagamay no para mo refresh in your mind. So basically there are 3 projection systems: ang orthographic, oblique, or perspective. When we talk about orthographic projections, so if example kini na ang atong 3D nga drawing nato, ang orthographic lang kay murag straight lang or kanang perpendicular to or parallel to the picture plane, bali kini lang siya orthographic, 2D lang siya mo na pasabot og orthographic no. Then if oblique projection pod ka, kanang projectors are parallel to each other and oblique to the picture plane. So parallel gyapon ni siya nga side, kini nga side, pero kini naa siya pagka-oblique gamay. Kini nga side, kini nga side, kini nga side. So murag naay gyapon parallel, magsagol na parallel og na oblique. Pero ang perspective of projection, projectors converge to a point that represents the eye of the observer. So murag dagan na mga points nga maigo niya or makita niya, or dagan na ang mag-flow na ang nindot na ang mo na ni ang murag pleasing sa mata na bitaw nga perspective nga projection nga murag mo ni ang ibutang bitaw nato sa front jud sa atong building, ang perspective view sa atong building. Ang front na jud ni sa cover page na sa atong plans. So first I will be discussing the orthographic projections. So as we all know, nga familiar na po tani gamay kibaw ko. So kung kintahay mo na ang front view sa atong building,
mo ni ang side view, ang left side view ug right side view, di ba? O niya again 2D lang ni siya. So ang makita nato ani ang roofing. So mo ni ang roof, di ba? Makita nato ang door sa front view. So ang project mo sa orthographic projection mo ni siya, di ba? So basically mo lang na orthographic projection, mag 2D views lang parallel to the picture plane. So next is the perspective. Atong perspective projection kay naay 1 point perspective, which one horizontal axis is perpendicular to the picture plane. The other horizontal axis and the vertical axis are parallel with the picture plane. So kini ang 1 point perspective, no? Mura rag makita ang inside niya. Ang 2 point perspective kay both horizontal axes are oblique to the picture plane. Vertical axis remains parallel with the picture plane. So kung vertical axis parallel pagyapon siya, so straight lang gyapon picture plane. Pero kini oblique na ang imo mga kanang horizontal axis. Pero ang 3 point perspective, ang all major axis kay oblique na to the picture plane. So ang XYZ ni mga axis mo na ang 3 point perspective. So ana sa kumo end sa ako presentation, and unta nga naka-review mo sa inyong first itong drawing nga design niyo so engineering drawings niyo sa una sa first years bitaw mo. So at least nga na mo ma-refresh na niyo utok ani nga lessons. So thank you. And unta nga na may makuha ani nga lessons. So salamat kay ninyo ha sa pagpaminaw pod.